na higala. Nakadungog na baka sa giingon na kung himuong tinta ang kadagatan o himuong pang papel ang kalangitan, isulat ang tanang kaayuhan nagihimo sa Dios kanato, dili gyud kayang himuo na masulat tanan. Tinuod gyud na tungod kay ang kaayo sa Ginoo matag segundo, matag minuto, matag adlaw, matag bulan, kanunay gayud ang iyang pagkamatarong kanaton tanan. Pero dili pasabot na tinuod maayo ang Ginoo kanato is abusara nato ang iyang kaayo. Mao nang tungod kay maayo siya atog siyang pasalamatan o pasidunggan. Mao nang sa panahon sa tingsimba ayaw gyud kalimot sa pagdayeg diha kaniya. Kay kining mga butanga na atong nadawat karon gikan kaniya, dili gyud mabahiran og salapi bisan pa ang atong kinabuhi. Mao nang alagari gyud ang Ginoo ayog biya kaniya. Kay siya wala mibiya kanato, busa pilia siya ug dayga siya sa tanan niyang gihimo sa atong kinabuhi.